and welcome back to our channel. Ayaw mo kalimot o pag-subscribe o pag-click sa notification bell below para sa new updates sa atong YouTube channel na Radyo Drama Bisaya. And daghang salamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpaminaw sa atong Radyo Drama Bisaya. Just chill and relax and enjoy the show. Pahiyom sa nagbangutang kasing-kasing. Doy, hanggaw gisang tahanan sa magsimagdaig na to. Anak kina day. Na, madutlan gani ko. Naragid niya. Unsa? Basi pagbayabag ting utok na ko. Awa ka ra gyud. Pero uy, naara gid nimo day. Total, Total nga unsa Sofia? may man og hak-hak sa lubi kay makita. Unsa day? Way makitang kamatuoran. Gawas kung magpasakop ka. Oy! Tonta. Uy, dili sa na mahitabo, uy. Natonggoy ba na, uy. Na-strong ko. Ay, wa man ko mag-ingon nga wa kay bana. Pero depende ra gid nimo unsaon nimo pagdaang imong kinabuhi day. Oh, mao cute. Kung asa ta ma-enjoy, buhaton nato. Di na mo balik ang mga adlaw, uy. So, samtang buhi pa, make use of your time, okay? Ay, nako. Basta kikinig ako day, tinarong ragid taon ni. Para ragid nis akong pamilya. Okay, no problem. Nak, kumusta naman ka? Ay, ayaw nakabalakan ako pa. Maayon ako. Naniguro lang ko ba? O lagi pa. O karong gabi eh. Kanang kuha agad si Mama Cathy ha. Oo, nak. Kuha na ako. Tambagis na si Mama pa. Nga di siya mag-inom-inom. Oo, nak. Pero, Mahadlok ka nga kasukan ni Mama. naibaw na kaskiniya sa imong mama, nak. Ipakita sad pa oy. Nga ikaw ang padre di pamilya. Oh, Claire. Ayaw pa daog ni Mama oy. Uy, huwag ba ako magpadaog, ha? Huwag man ko magpadaog-daog sa imong mama. Kamatikod ko pa. Nga dili ka makiglalis ni Mama. Murag si Mama na lang ang masunod. Inday, kutob sa may mo, gi-adjust na nga akong kagalingon. Para sa imong mama, Kati. Para ba magmalinawon ta sa atong pagpuyo din, iba? Ay, okay ra gyud na para nako pa. Pero ayaw pala ba ni? Kay ako'y maluoy nga maminaw nga sayon-sayonon kalaog kasapa ni Mama. Unsa? Wa man ako naisipan nga kasaba nang sa imong inahan. Nak-anak man ginang inahanak. Kalit lang og kasuko ang tono sa iyang sinultihan, pero iniglabay ana. Okay ra gyud. Pa, Ang importante nak nga magmalinawon ta. gabi sugot ka lang hubog si Mama. Nisabot lang sad ko na kay basin og tungod sa iyang mga barkada ba sa iyang igala, napugos lang siya inom. Pa Franco. Bay Franco. Oh, bye. Bay. Diyan tanan tong halin karo adlaw. Salamat kay bay ha. Ang som ni Zoy. Sige mo pasalamat oy. Kasusyo ko tagod. Uy, ano Una nga gina- tinabangay kita. Bay, ana ginabay. Ang lagi nga mapasalamat ko sa imong pagka masinabuton. Ay, anam gyud na bay. Anam gyud na. Uy. Son, si Kathy. Tunas trabaho niya. Oo, tuwa na bay. Bay, matag off ana niya bay. Kuha agi na. Ayaw pasagdi nga muuling mag-inusara. Ha? Ayaw ko piansa bay. Ha? Sabot ka? Ay kabala ka bay utik. Mm. Ang gihimo sa kong asawa, maura gina ang kaayuhan sa among pamilya. Oo, lagi. Hibaw, bitaw ko, ana. Pero ikaw hibaos ka. Ang klase sa trabaho niya, perming dunay mga sungayan. Bayotik, dako kay kog salig sa kong asawa. Okay. Ibutang tanga, dako ka pagsalig, pero ayaw pa sobrahe ang pagsalig. Kaya basin og, maabot na lang ang higayon nga, mahasiga na lang ang imo mga mata. Okay, salamat sa pagpahinumdum na ko ana. Bayotik. Okay. Naibaw ko.
Bawo di kong si Kathy, Mm. kasaligan na siya ba eh? Mm. Buutan og magi pagkamaldita lang. Oh, biotic. Kalma lang. Ilaga suko. Ayaw kahiubos. Pero ikaw mismo ba eh? Naibawag yung ka na. Asawa ko na ni mo God. Ibawag yung ka. Oh, kaayo ba? Kana siya, nitimbang na siya ni mo. Ha? Para sa kaayuhan sa inyong pamilya, di ba? Mao gyud na ba? Nangita na siya og hayahay og dakog sweldo. Para na ako biotic, no? Mm. Bahala gamay ang sweldo. Basta na kay oras Ginoo bay, mura gyud kag milyonaryo. Correct! Pero matod sa Ginoo, lihok tao kay tabangan ko ikaw, di ba? Oh, sakto na. Usahay, maka-observer ka sa akong asawa nga mukalit lang og flare up, Mm. mukalit lang og sinta, Mm. labi na musingka, mudako ang tingog, di ba? Mm. Bitaw bay. Pero, abi mo bay, iya ginang kiniya bay. Bitaw. Mhm. Muparayig ba? Unya, mukalit lang kalagot, Mhm. kalit lang siya og pangusmot na ako. Wala. Bitaw no? Unique sa nang kinaiyahan. Pero bay, si Kati bay, abi mo, Mm. para na ako. Siya ang akong anghel. Kana? Mao na tinud-an na nga nagmahal. Anghel siya na ako bay, Mm. nga magbantay na ako. Pero hinumdumi, nga doon na say anghel nga bantayanan. Oh, bay utik. Bitaw. Sige bay. Uli na ko. Ha? Ya. Amping ka nun ay. Ha? Okay bay, bay utik. Unsang oras sa atuon mo si mama pa? Kuan, banaon lang tingal na kunak nga manirado na sila. Mao pa? Unak. Mas maayo tingali pa kung muadto ka dito. Musud ka dito si ang trabahoan pa. Imong obserbahan kung unsay trabaho ni mama. Oh, ha? Maunay buhata pa. Ihatod ko lang ako masuki o kuhaon po na ako ang na-off sa ilang mga trabaho. Una na ko kuha si Kati sa iyang itrabahoan. Nagpaabot rin ako ang muadto sa call center nga iyang itrabahoan. Tuan na si Papa. Mudiretso na tingali to siya sa trabahoan ni Mama. Mutuman tingali siya sa akong gisukyot niya. Oh, Kathy! Kat, naana imong Prince Charming! Si Sir Greg? Yes. Naana. Ikaw roble pangitaon, ana. Ko ana, nawag na ako kung ni-duty ka ba. Oh, gano'n na nawag pa siya. Gisiguro in taon niya na ka pa, kay basin kunog ni absent ka, kay gihinanta ng imong anak. Mao ba? Sige atuan niya. Of course, sa doon ko no? Ati manon ako. Kay usas nakatabang sa akong anak. Ay, sobra pa tabang girl, di ba ano? Yes, Sofia. Okay. Kumusta naging mong anak? Okay na siya, sir. Oh, very good, very O, good. pasalamat yung kung dako nimo, sir. Ayun na pagpasalamat pa, Kathy. Ah, Okay? ang kamot, sir. Ang kamot nimo. Gipabati ko ng kanimong kainit sa ako mapad sa akong pagtatang kanimong Kathy. Diyan ako. Sa gitrabahoan ni Kati nga resto bar. Musod baka ako sa. Bitaw no? Mas maitingali nga musod ko. Ubay-ubay na ang customers. Ay! Oy, may bagong gisuwed. Oh, yun na. Time para ko. Familiar mo na ako siya, uy.
Si Franco na. Si Franco nga bana ni Kathy. OMG ni Sud. Hala, kung makabantay si Kathy. Tuwara pa siya nagatiman kang Sir Greg. Oh my G. Unsao man ako ini. And that's it, everyone. Stay tuned for the next episodes. Bye!